gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Mga igsuon, padayon natong gisaulog ang Misa Novena sa atong kapistahan, 10th annual fiesta sa atong parokya ni San Vicente Ferrer. Ika-pito na karon nga adlaw. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect pa attendance so far. Ay nagid mo absent ha, bahalag mamatay mo ugma. Atin lang gihapon mo aron maka-attend gyud mo novena kay mao magid nay kahulugan sa novena siyam gyud ka adlaw. Kung di mo ka-attend sa actual, attend na lang mo online aron makumpleto. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, pinaagis pagpangama ni San Vicente Ferrer. Nga ato sa dronggi pasidunggan ang atong mga online parishioners dinha sa lugar sa Luzon. Ang atong mga online parishioners sa Luzon areas, kamo maoy atong gipahinungdan nining atong misa karon, kamo mo'y pilgrims nining adlaw. Atong padayon sang iampo ang atong mga benefactors and donors, labi ng sigig pamalit, kabalik-balik o pamalit sa atong mga slots, nga unta hatagan sa Tsilas Ginoo ug way puas nga panalangin, pinaagi ni San Vicente Ferrer. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, tanawa ang imong banay, ug pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo, makadawat sa bahin nga way katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong sa Esteban sa pipila ka mga taong Dios noon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalainlaing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog ug daghang usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaon nga kadaykanan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit ug pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila og mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios.
iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Latas sa sabsuba nangagi sila nga nagtiniin. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayod gutomon, ang motuo kanako dili na gayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Walay pangulo sa katawhan nga nakahimog saad sama sa gibuhat ni Jesus. Kasagaran mga leaders moingon gyud nga akong palambuon ang atong ekonomiya, akong panalipdan ang atong sovereignty, akong tabangan ang tanan nga mga kabus, himuan ako balay, muag karsada, muna ito mga saad. Pero wa gyud leader nga nag-ingon di na gyud mo mga matay. Usara gyud ka leader ang nagsulti, kinsa man? Si Jesus. Ingon siya, ug motuo lang mo nako, nya mosunod mo nako, din agyud mo mga matay. Ya, saman. Tuo mo ani. Tutok mo lang mo nako. Gabi diha aligre kayo ang concert sa Sweet Notes.
daghan kayong naabutag alas 2 kaadlawon niya nindot kayo no. Aligre kay tanan mo tong nakapangandoy ko nga hinaot unta nga dugay pa ni silang mga matay ang Sweet Notes music. Banag asawa labatan noon may tagdugay pa ni sila mga matay. Nga naman naghatag manggog kalingaw, naghatag og kalipay, kanawang gitawag na tog wholesome nga paglingaw, display of talents, display of happiness. Nindot kayo no. Hinaot unta nga kining naghatag og terror sa kalibutan mao untay udang mga matay makapangandoy tagingon anay. Pero sa tinud-anay ang nagbuhat gidi ay sa buhat sa Ginoo di na gyud mamatay. Si Esteban gihisgutan diri sa unang pagbasa nga gipatay. Si Saulo mao'y nagtugot nga patyon si Esteban nya nagsigi naghimog mga mapintas nga mga panglutos. Si Saulo believe na kay siyang kaugalingon nga napatay niya ang mga tao nga nisunod ni Kristo. Porti giniyang panglutos gatuo siya nagmadaugon siya tungod sa iyang pagpatay o pagpabilanggo sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero sa kaulahian ato lang ning i-fast forward unsa may nahitabo ni Saulo, nahimo siyang San Pablo, usa sa atong mga lig-on kay haligis pagtuo, ang pagtuo nga iyang gilutos niya kay nahimo man siyang magtutuo. Ang pasabot ana kadto deng iyang gipangpatay, kadtong iyang gipanglutos, wa dito mamatay. Murabag zombie ba? Kita mo na sa lidang zombie nga mapaakan ka ug masikit ka ba? Mapaakan ka. Unsa mahitabo nimo? Mahimo sa kang zombie. Ang Ginoo ingon ana sana sikiti, di ba matakdan kas Ginoo, lingiyay mong tupad yung natakda na kag Ginoo matanawa niya kanus aman ta musikit sa Ginoo kining misa mo gini pinakasikit kay ato gud siyang kanon. Ang uban ganyo na gatap-tap pa man nganong nagtap-tap mo musudo niya ang virus sa COVID di takdan ka mao na nga kining Eucharistia mao ni ang pinakanindot nga pagpakigsuod sa Ginoo kay ato gid siyang pasudlon sa ato yung biological body sa ato pamatakdan gid untata. Sige ka na be ikaduhang lingi sa imong tupad ing na natakda na kas Ginoo. Pero nga naman nga inig uli dali man gyapon kay masuko, nga naman nga inig uli yaw-yaw lang gyapon, nga naman nga inig uli dumot lang gyapon, inig uli humas misa libak lang gyapon, galakaw pasdaan ang libak na. Kuya wa pa katangtang sa brunda nang libak na. Nga naman sige man tatag kaon man kita tag Ginoo nga anong mura maglisod kay tang takdan porti lang gyapon kaigihan ana mga yuta, mga utlanas yuta, hangol gyapon kay nang kwarta kana gyung kwarta. Gabi gi-announce to ni Cap Richard sa Santa Cruz og ni Cap Johnny kaning atong Assistant Regional Director nga mag-unsa na lang og wa na ni Father Siano kay ang ato mga night aligre kayo kay gibudgetan og tag 50,000 niya sunaga ang night niya tagaag 50,000 ang
organizer. Libo gud sila kung saon paggasto. Nya. Nga naman tagaan kag role ikay lead aning kuan ha kaning night di ay 50,000. Nya nana sa taroy kaning kuan kaning Barrio Pista, ang mga barangay officials ug ang mga chapels mag-usa sila diha atong providean og tent inig pista inig human sa atong Fiesta Mas sa alas 10 karong Sabado. Mangaon din tatanan dito. Ay pagdamog pagkaon. Mangutkot giso ang barangay. Paita sa dani damagan tas mga tao pagkaon ani. Aron di ka maproblema, tagaan mo og tagurha ka buklitson. Mo malipay nga kanindot ana. Tagurha ka buklitson ato gihatag. Diin man na nato gikuha gikan as kolekta. Ngano man kay wa jud ko mahangol anang kwarta nga gikolekta. Ang akong nahangulan nga makashare ang tanan ni anang atong gikolekta. Motong gabi puno kay tao diri pertindagan ng tao nakashare sa atong nakolekta. No? Kato man gito manghog og kolekta kadaghanan. Kay matod pagkapjani, pag misa nato diri sa nobina, wa gani mapuno ang simbahan. Pero dito, sus, hasta ka 20 pila ang gidaghanon sa nanimbas nobina mas ikumparar dito sa gawas. Igo ba ng rason nga muratag masubo nga ngano man inig concert sa Sweet Notes daghan man kayong tao nga inig misang padersiano wa may tao hapit maihap plus tudlo balik-balik ang ihap sa inyong tudlo human na mo ihap ading nanambog karon pero dito sa gawas lisod kag agi ngano man tungod kay wa motakod ang Ginoo diha sa ilang kasing-kasing. Kutob ra gyud sa lawas, wa kaabot sa kalag. Unsa may babag mga igsoon nga sige tatagkaon. Unsa may babag nganong di man kita matakdan nga pagka-powerful untaan ng Ginoo. Sunan ka na ang patay na nga buhi matud pas unang pagbasa ang nituos Ginoo ang mga yawa gipapahawa ang mga masakiton giayo hasta ang mga patay gibuhi grabiha day matakdan ta Ginoo sama ni Felipe ba gisgutan sa unang pagbasa grabe ang iyang gibuhat ang mga tao sa Samaria murag na nahasigang mata kay nga naman purti gyud ka powerful tungod kay naa naman ang Ginoo niya. Pero kita porting daghana nato imbis nga kita mo'y maghatag og gahom magpakitag gahom ngadto sa atoy sigkatawo kita naman oy mailad anang gahom-gahom dali makitang mailad nga moingon kani gamhanan gyud kaani basta mo maangko ninimong maong dungog kining maong posisyon mo na inig eleksyon hala away gyud maayog gubat sa pulong usahay gubat pas armas tungod lang kay kanang gahuma sa politika maogi importante kay nato limota nga mas gamhanan pa na ang gahom sa Ginoo kun ato lang yung puy-an nganong wa man ginakasod unsa may babag bawo mo sige lingi ay mong tupad may naon siya nakababag hindi kausag ilisa na to atong faucet diri sa CR kay din amang gyud mo agas ang tubig ni amanta siging lubag nako usa man dito wa na dito so datong tangke na pa diri ubang faucet kusog kay agas kanong di man ni mo agas ni gripuha sa naay nakahalo pa ni pader pagtan-aw sa plano di na madapat palit ag bago labay lang ni pag palit og bago pag ana aagas na mo nalisod kay nang clog up
Yang sa mangiklag ape, kanang sala, S-A-L-A or S-I-N, ang sala. Nganong naamon ang sala na to? Tungod kay mas nahigugma ta unas tanan sa atong lawas kaysa atong kalag. Mas givalyo nato ang lawas kaysa kalag. Mao na bitang kusog kay kadiha mo usaban ang imong lawas paninduton ginagmaayo. Gabi na ahat ko sayaw-saya aka namang sweet music man sad to. Matud pa sa nag-comment kay gi-post-post man sa among group chat ningon dayon unsa man ang pagkasayawang nabali man nagkupot ningon dayon sang ni-comment na nagpaila lang gyud nga di gyud kamao. Ay basta lang mugunit kanisang pari nga kulbaan sa tang mugunit usahay. Gara bang naanod ko ba natakdan ko nga naman nindot kay tan-awon ang mga lawas nga nagkiay-kiay na matakdan jud ka ba kuyaw kay natong lawas ay peligro kay malimot nga naa day kalag muna higugma agid ang kalag labaw sa lawas ingna kining akong pagsayaw ron makaayo kanis kalag kining akong attire karon sa akong lawas makaayo kanis akong kalag kining akong pagkanta kining akong pagshow kining akong pagkasikat isip sikat kaayo sa social media o sa mga concert makaayo kanis akong kalag kining atong pagsimba karon makaayo kanis kalag kining akong pagrosaryo kining akong adoration makaayo kanis akong kalag kining pagsigin ako basa aning TikTok siging tan-aw aning TikTok siging wa nay hapitog aning cellphone makaayo kanis akong kalag ana ba ning sige na akong pangaway ani akong silingan sige na akong kiha aning akong mga kontra sa balaod makaayo kanis akong kalag ning sige na akong dumot aning akong mga igagaw nga nangutang na akong way bayad-bayad makaayo kanis akong kalag kana ba mga pangutanaha ba ang kalag tanawa na kanang mga dili kay maayo ang kalag inigmisa ana inigwali tuog gina na tuog bitaw tanawa iniglinibakay mata gina mumatay magampo rosaryo ikaduha pa lang misteryo agas ng laway na santa inighumag rosaryo painit na asus kusugang muhigop sa painit sa dukaon na ang ato din ng kapistahan na ning kamot tang maaligri ang lawas pero hinaot unta nga di ta masango diha ang unang hinumduman nganong naaligri man ta nganong maka finance man ta aning dagko kay natong gastuhanan sa atong mga gitawag og kalingawan tungod kay ang Ginoo duol nato tungod kay naay mga tao kansang mga kalag liwat sa Ginoo mga manggihatagon ang atong mga namalit og slots pakpakan nato ang atong namalit og slots kamong tanang namalit din amo mga matay di na gid mo mga matay basta mo padayon mo palit ngano man kay naghatag mo kalipay nga Dios nun dili kalibutanon ang inyong pagpalit ginamit ang kalibutanong bahandi nga mao ang kwarta naghatag og katumanan sa atong Dios nun nga mga selebrasyon sama aning piyesta katulang atong gikontes-kontes ang kaning mga kapilya panahon sa atong herikada katong 7 ka adlaw nga sige tag motorcade nag-contest ang mga chapel sa ato pag act out ilang gi-acting ang mga milagro ni San Vicente Ferrer dunay ni participate mga 30 kapin kakapilya
So 30 ka lugar din sa atong parokya, 7 ka adlaw nga nagsigig balik-balik og sudong og hinumdom sa milagro ni San Vicente Ferrer. Kanindot ana nya magpundok sila dito, hasta mga bata magpundok, at least makahuna-huna sila. Mao din ning atong patron, kamao din mohimog milagro. Diyos nun day kay ni siya. Nindot nya din man tagi-finance ato, dagko man tog premyo. Wa para ba nato ma-declare ang winner? Nanay mga winners, pero karon pa ni nato i-declare inig kuan nato kaning katapusang night, inig pista ikagabi atong i-declare ang kinsay winner, or tingali sa Fiesta Mass nato ikalas 10 karong Sabado. Nganong naka-finance man ta ana? Tungod sa namalit og slots. Nahimong malampuson ang Diyos nun nga mga buhat tungod sa mga tao nga may paambit sa ilang kalibutanong mga bahandi. Muna sa ato karong dag, SBF dag para sa atong kumbinto, na natay halin nga 16,099 slots. Pakpak yapon. Sa ato sad nga GPHG para aning atong pista celebration, niya na to gikuha ni ang tanang mga expenses na natay halin nga 26,382 slots. Pakpakyapon. Napay 18,618 ka slots nga wapam halin kutob raraban ni karong Sabado. Halin kaning tanan. Og maliwat gimos Ginoo. Kausara ni mahalin mobaligya lang kas imong yuta nga pila ka square meter nya human ang halin imong ipalit og slot, wala manani. Pero daw kay kag kwarta, hangol jud kay kag kwarta, bisag na kay dako kay yuta, kwarta lang yapon, timan gini mamatay gyud ka. Magkusmod imong naong, wa kay kalipay, luos lang kag kasuko. Bisag ang imong 3 ka ektarya nga yuta, lahapan lang nag 10 square meters, makigpatay na ka. Di tinuod. Dili tinuod. Tinuod Pero ikaw na kay 10 square meters nya wa gyud ka maliwat, naliwat jud kas Ginoo, bisag ilugon pa na tanan, mo smile gyapon ka bisag gaagas imong luha. Nga naman ang imong kasing-kasing buhi, dili patay nga. So niya pa'y 18,618 ka slots, hutda din ninyo palit kamong mga buhi, kamong mga patay ay lamog apil. Niya natay 10 slots challenge, tag 6,000, bali 10 slots sa SBF dag og 10 slots sa GPHG. Niabot na sad ang niapil ani og 145 ka 10 slots challenge. So pakpakan sa nato ang niapil. Salamat kayo. Umpun ani tag 10 slot challenge. Kinahanglan tag mga kuanting ali, mga 100 ka 10 slot di sobra sad. Mga 500 tingali. Nahurot na ni. Mga igsoon, ang Ginoo way hunong sa pagpakita sa iyang kinabuhi o sa iyang gahom. Ang ato lang pasudlo nato siya. Tinud-on taning atong pagsimba, tinud-on nato ang atong pagdawat niya dinhi sa Santos nga Eucharistia. Pahimusla nato o tagaan nato higayon nga ang iyang gahom nga atong gipasod sa atong lawas mulihok unta matag adlaw. Unsaon man, ialagad gyud ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Limpyuhi gyud dili lang ang imong lawas, kung dili ang kalag. Kuhaa gid ng sala. Ang sala sa kahakog, sala sa kasuko, kalaway ug uban pa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon ato ng atimanon ang atong kalag. Pinamdumi.
Sige, manindog na ta mga muatiman sa inyong kalag. Atong himuon ang atong nobina. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom, sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikapito nga adlaw, pag-ampo sa paglaom. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, naghatag ka og gahom kang San Vicente Ferrer aron iyang pagahumukon ang labing magahi nga kasing-kasing sa mga makasasala sa pagbuntog sa yawa, pinaagi sa pagwali batok sa kamatayon, nga gibuhat niya isip timaan sa pag-angkon niya sa tao. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining langitnong mananambal sa kalag, nga bisan unsa kadaghan sa akong mga sala, dili unta mawala ang paglaom ko kanimo, pinaagi sa kanunay kong paglaom kang San Vicente Ferrer, aron tungod sa iyang panlaban, malaumon ako nga mangayo og pasaylo sa akong mga sala, aron makadangat ako diha sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa tuig 1706, si Juan Carlito nabalian sa usa ka paa, kay naigo sa mga bala sa duha ka pagpusil kaniya. Nadugay ang pagtambal kaniya ug sa katapusan gibiyaan na siya sa mga mananambal kay wala na sila maglaom nga makaayo pa sila kaniya. Gitambagan siya sa pag-ampo kang San Vicente Ferrer. Gituman niya ug nakapamisa siya ug makausa sa santo, ug sa pagkasunod adlaw naayo siya nga wala nagayoy bisan jutay pa nga mga samad. Sa hilo mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus nga mawang pan sa kinabuhi, niining kalibutan nga gigutom, sa pagpangitag kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, aktibong manginlabot sa pagpangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabus, nga mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Nga sila nga daw wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa Santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa Santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa Santos nga Eucharistia. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa santos nga Eucharistia. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami diha sa santos nga Eucharistia. Tanan, makagagahong ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas na grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among ipangamuyo kanimo niini nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kakusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang kanunay buhat
sa pagluwas kanamo, mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanon, magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanunay. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon,
mao ang Dios nun nga kinabuhi, kanabang kinabuhi nga di na gyud mamatay. Nga ato lang buhaton, sige tagkaon din his Eucharistia, niya ato gyung wagtangon ang sala, kay mao manay makaali nga dili ta matakdan sa atong gikaon nga mao si Kristo. So salamat sa natakdan ni Kristo ug mialagad nato karong misaha. Labi na gyud ang atong lector, Sister Cirilla ug si Sister Carmela, niya ang atong salmista Sister Emma, niya ang atong singer mao si Brad Rene, ang ato mga pilgrims karon mao ang Cofradia di San Vicente Ferrer Group 7, ang Knights of Columbus ug ang atong mga pimag, pero upang tingali kay kamata ang pimag niya, ang atong mga online parishioners nga nagpilgrims karon mao ang taga Luzon areas. Ato sang pasalamatan ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao sila si Brad Jaime o si Sister Emma Rosel and family. Masipang pakpak kanilang tanan, pasalamat sa Ginoo. So, usbo nako, pasalamatan nato ang mga benefactors and donors nato nga namalit sa ato mga slots. Labi na gyud ang nagbalik-balik nagpalit. So, ang atong SBF DAG niabot ng atong halin as of yesterday og 16,099 slots, ana apay 59,901 slots nga available. Ang ato sa nga GPHJ para ni sa atong annual fiesta celebrations na natay halin nga 26,382 slots, yan napay 18,618 slots nga available at 100 pesos per slot. Sa ato sad nga 10 slots challenged, niabot na og 145 ka 10 slots challenged ang atong nadawat. Niining tanan, pasalamatan ang Ginoo ug atong pakpakan ang mga manggihatagon, generous nato nga mga parishioners online o territorial manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong daygon ang Ginoo ug si San Vicente Ferrer pinaagis pagingon, Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Masipang pakpak sa Ginoo. Mangluhod.